ka ng naila daw sa among family. So, gi-mention ito ka. And nagpasalamat mi nga naghatag ka og time. Thank you kay Pastor. Salamat sa mga messages. Kani siya nga pagpasalamat, dili ni siya kung kinsa ang pinakataas o pinakaubos, kung pinakaulahin mo o pinakaubos. Random ni siya. So, kung kinsay nauna-una ako din nga ilista, mo ni siya ang na sunod sa pagpasalamat. Amo sa pasalamatan sila Uncle Muwe, si Uncle Paduyog sa Titesi, nga good pagsugod, naaragit sila diri nagpundo, wala git mi nila gibiyaan. Salamat sa mga kakugi sa pag-assist sa kusina. Salamat sa inyong presensya. Kay Auntie Nora o kay Auntie Iking, kay Uncle Iking, kabalong mo nga lagyo mo, pero nianhigin mo, naghatag mo og panahon. Kay Manong Aying, nga naa dito sa kusina perme, nagpaluyo siya ang gahimo sa tanan-tanan nga mga kinahanglanon sa kusina. Kay Manong Aying o kay Ate Mila, iyang asawa. Oo. Tapos kay Manong Bubong o kay Ate Becca, pag abot na ko diri ang report din sa akong mga magulang, si Manong Bubong nagpadala dayon og daghan kay nga mga sugnod para magamit sa mga paghikay-hikay diri. Og salamat pud siya pud ang sila pud ang nag-assist sa among mga panginahanglanon. Gapangutana siya kung unsa ang among mga kinahanglan. Nag-assist pud siya sa pag-ihaw sa baka. Tapos sa among mga kaparyentihan gikan sa Cotabato, mga pag-umangko ni Mama, mga agaw pud. So salamat kay sa inyong pag-anhi, salamat sa inyong presensya. Salamat nga nagkaila-ila ta. Although subo, pero nagpasalamat ko nagkaila-ila ta in person, dili lang sa Facebook. Tapos magpasalamat ako, kaya ko pagpasalamat kay Ninang Jingjing. Ninang Jingjing o kang Ninong Boboy. Before pa nagawa si Mama, yung si Manang iplasta na ninyo tanan diri, nang kinahanglanon na mo, kamo mismo ang nangunay sa pag-prepare sa lugar. So, kay Ate Nining, kay Ate Bibi, kang Kuya Naldo, si Kuya Naldo permitin na siya out of the picture. Pero siya ang daghan kaing nabuhat para sa mua. Ang gugman niya sa kay Mama sa pag-assist o sa tanan-tanan. Salamat kayo sa mga in-laws, kay Kuya Dudo, kay Maymay, kay Jipoy. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa tanan nga gugmaw pagsabot sa mga panahon nga di kasabot sa mong ginabati. So salamat sa mga pag-ampo, sa inyong pagakos sa panahon na sakit. So salamat kay sa tanan sa mga co-workers ni Kuya nga nianhi. Layo kayo ang Davao pero naghatag mo og panahon, Pastor sa Bandal, o sa uban pa kay Engineer Tamdam, o sa uban pa nga wala akong kaila. Salamat kay sa tanan. So dako gid kaya mong pagpasalamat bisan sa kalayo naghatag mo og panahon. Sa Livingstone Singers, sa nindot ninyo nga mga kalantahon nga makapahinuklog, makahatag pud og pag-asa, pagtuo nga ang Ginoo ana kanunay bisan sa mga kasakit nga gibati. Sa Echo Messengers, daghan pong salamat sa inyong kanta, no? Actually, nag-hope mi, nag-wish mi nga makadungog pagdaghan, pero siguro puhon. Kay Kuya Alwin, okay, Ate Aileen, salamat sa inyo, ma. Salamat sa pagpahanay sa tanang mga programa, Kuya, sa mga tribute o sa inyong suporta. Kay Sir Arnold Rhea, okay, Ate Bebet, kabalo ko ma'am ni siya, pero ate rin gito, ganahan itawag. So, salamat kaayo sa inyong suporta o sa mga pag-preside nga mula taog na sa radyo makapabuhi sa kalag. So daghan kay salamat kay Ma'am Merlin o kay Sir Romel. Si Ma'am Merlin yun ang una na akong nakita nga nag-Zoom leader diri.
Tapos si Romel na apod ang iyang suporta ka na mo, magsipangutan kung sa imong kinahanglan, mangutan siya kung saan paghanay, ga-assist siya kung saan paghanay ang program. Si Ate Abel, si Ate Erna, si Uncle Padoy, si Ate Darlene, si Yuyong, o kayang pamilya. Wala kong kabalo kung napaboy ko, wala na mention si Irene. Irene, salamat kayo. Salamat kayo sa imuhang pagtabang, pag-arrange sa bulak o sa tanan-tanan. Ga-assist ka diri sa amo ako kung sa mga kinahanglan sa mga bisita nga di na namo ma-assist. Salamat kayo, Irene. Salamat kayo. So, salamat sa tanan-tanan. Kay Tatay Berto pa di ay. Si Tatay Berto, sayo pa na siya. Usahay din yung anhin na mangutan na mag-istorya. Para lang na ika-istorya si Papa. So, salamat kayo. Salamat sa tanan-tanan yun. Wala akong kabalo kung nabakoy na miss, pero I hope nga ma-feel ninyo nga ang among pagpasalamat na aka ninyong tanan. Kamong tanan nga na adiri karon o sa mga niyagi mga panahon. Salamat kayo sa inyong tanan. Salamat sa pagduyog sa among kasubanan. Salamat sa inyong mga pag-ampo. O karon nga higayon na atong hangyoon si Pastor sa bandal, Jimmy sa bandal. Alam sa pag-close o pagsilyo sa to ang casket o iyahapon din pag-aampuan. Kaya dito sa Lugana wala na yung pag-abli dito niya adun na kay hamubukpod nga program dito diin si Pastor Galupi o si Pastor Jimmy sa bandal ang moadto po sa dito. So, Pastor, o gihangyo na ko katong na mga elder diha nga ordain. Pwede sila mo assist dire. Elder nga ordain. Brother Romel, Brother Ria, Brother Buboy, tanan ato sino ordinado nga elder Brother Robert, si Brother Dumaplin, di pa. Okay, akong gihangyo ang mga sakop sa panimalay ni Sister Isidra, Brother Matias, dari Bukindog, uban sa mga anak, ug sa tanan nga mga apo. So atong nadungog ang paghatag o paglaom pinagi sa atong ministro sa Southwestern Philippine Union Conference, ito ang Executive Secretary, ang Ministerial Secretary sa Northeastern Mindanao Mission. So kato nga mga pulong mo ito naghatag ka natong inspirasyon na whether we like it or not atong napamalandungan, no? Ang atong yung kinabuhi walay siguro rin yung kalibutan, pero ang kamatayon sigurado. So samtang nagkinabuhi pa tanin yung kalibutan, wala gilain dapat natong himuon nga mao ang pagpasidungog sa atong labaw nga makagagahon. O nining tagna karon inyong nasudong
o kining pagsilyo usa kini kasimbolo nga ang kaluwasan sa matag usa kanato labi na sa diha nga kining kahimtang ni Sister Isidra usa lang ini nga pagkatulog, no? Katulog o pukawon siya o dungan ta nga pagapukawon kay di man ni siya muuna dito sa langit, mo pahulay naman ni siya diha sa menteryo. Unya kita moabot ng panahon nga kita nasad ang isulod dinhi mudungan ra sa first resurrection nga pagapukawon sa atong labaw nga makagagaw. Himo na to ang pinasahing nga pagampo. Galay ko nga Dios amahan mo nga naka sa mga langit. Nining usa ka mabulokon nga kahigayonan sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Labi na sa panimalay sa season ug tunog family. Ani ay mong anak Ginoo, Ma'am Isidra. Siya sa pansamantala ni pahulay nagsimulo kini nga siya natulog lamang alang sa dakong adlaw sa imong pagpadayag sa pagbalik aron sa pagkuha sa imong mga katawhan o paghatag og ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. O kami Ginoo nagalaom kaming tanan iyanang usa ka lugar nga imong gitagana nga didto wala nay sakit, wala nay kagulanan, wala nay panag-away ug wala nay kamatayon. Usa nining tagna samtang kami nagkinabuhi pa hinaot o Dios nga ang matagusan namo mahimong instrumento sa imong gugma nga pinaagi kanamo ikaw mahimayang mapasidunggan nga kami nahimong panalangin ngadto sa among isig ka tawo. Kay nagtuo kami nga ang reason of our existence is to please you, to glorify you. And we can only glorify you and please you by becoming a blessing to others. So ako nagatuo nga si Ma'am Isidra, imo siyang gigamit sa dugayng panahon, imo siyang ni-reflect ang iyang kinaiya, ang kinaiya ni Kristo sa iyang kinabuhi, o imo siyang gigasahan og pamilya, mga anak, uban sa ni Brother Matias. O aniya nining taknaa ang iyang mga anak, uban sa mga apo, uban sa iyang bana nga si Brother Matias. Nag-alirong kami ni ining katapusan nga kahigayonan nga masudong namo ang lawas ni Ma'am Isidra. Busa nining takna Ginoo, kami nangaliw po nga ikaw padayon magasustinto sa ilang mga kinahanglanon nga mga financial, material blessings nga ilang kinahanglanon kada adlaw. Ug labaw sa tanan uban kanamo nga ani karon dinhi uban sa mga anak ni Ma'am Isidra, yang bana, Brother Matias, ug uban sa mga apo, mga relatives nga niya karon dinhi, hatagi kami ligo nga pagsalig kanimo. Uban usab kanamo karon nga mga ministro o mga elders, magabayaw kami sa among mga kamot nga mosimbolo kini sa kamot ni Kristo nga may mububo sa madagayong nga grasya, kung dili lamang sa mga material blessings labaw sa tanan, spiritual blessings nga mohatod sa kinabuhing walay katapusan. The Lord will bless you and keep you. The Lord will make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord will lift up His countenance upon you and give you peace. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Atong ihatag ang